2 Macabeo 4. Apan si Simon na makakusab mahitungod kang Onyas, maingon siya nga si Onyas mao ang hinungdan sa nahitabo kang Eliodoro o sa mga kalisdanan nga misunod. Nangahas siya sa pagpasangil nga si Onyas naglaraw batok sa kagamhanan. Apan ang tinuod mao nga si Onyas naghatag hinuon og mga gasa ngadto sa Jerusalem og nanalipod sa templo og naningkamot nga ang tanan natong mga balaod tumanon gayud. Si Apolonio nga anak ni Menesteo, ang gobernador sa Syria Mayor, nagdasig kang Simon sa tanang daotang mga butang nga iyang gihimo. Nagkagrabi na gayud ang pagsupak ni Simon maoy hinungdan nga ang usa sa iyang sinaligan nga sumusunod mipatay na og daghan. Si Onyas nakaamgo unsa ka peligro ang ilang kahimtang busa miadto siya sa hari dili sa tuyo sa pagpamasangil batok sa iyang isigkat tagilungsod kundili alang sa kaayuhan sa tanan nga mga Hodeo diha sa ilang kinabuhi nga pribado o publiko. Nakita niya nga kun dili mutabang ang hari, wala gayoy kalinaw o si Simon makapadayon sa iyang binuang. Sa dihang namatay si Hari Seleuco, mipauli kaniya si Antioco nga nailhan nga Epiphanes. Si Jason ang igsuon ni Onyas, maoy nahimong pangulong pari pinaagi sa limbong. Miadto siya aron pagpakikita sa hari o pagtanyag kaniya og 12,337 ka kilo nga plata uban ang dugang nga 2,740 ka kilo nga pagabayran unya. Si Jason mihalad usab kaniya og dugang nga 5,140 ka kilo nga plata aron hatagan siya og awtoridad sa pagtukod og usa ka estadyum diin ang mga batan-ong lalaki makabansay-bansay og aron makapanglista sa katawhan sa Jerusalem ingon nga mga lungsuranon sa Antioquia. Ang hari mihatag sa iyang pag-uyon o sa dihang gihuptan na ni Jason ang katungdanan sa pagkapangulong pari, iya dayon nga gipausab ang pamatasan sa katawhan sa Jerusalem ngadto sa pamatasan sa mga Grego. Nagsugod siya pagpapas sa mga kaayuhan nga nakabot ni Juan alang sa mga Hodeo gikan sa nangaging mga hari nga taga-Syria. Giwagtang usab ni Jason ang atong mga pamatasan ingon nga mga Hodeo o gipasiugdahan niya ang bag-ong mga pamatasan nga supak sa atong balaod. Uban sa dakong kadasig gitukod niya ang usa ka estadyum duol sa bungtod sa templo o giaghat niya ang labing maayo sa mga batan-ong lalaki sa pagsunod sa batasan nga Grego diha sa pagsalmot sa mga paugnat sa kusog. Dili hitupngan ang kadautan ni Jason ang tawo nga walay kahadlok sa Dios o nahimong pangulong pari pinaagi sa limbong. Tungod niini ang paagi sa pagkinabuhi sa mga Grego ug ang mga batasan nga langyaw migamot pag-ayo nga bisan ang mga pari nawad-an sa tanang gana sa ilang mga balaan nga katungdanan. Wala sila'y gana sa mga kasaulugan sa templo ug wala na sila magtagad sa mga paghalad. Inighatag sa sinyas managan din sila aron pagsalmot sa mga dula nga gidili sa atong balaod. Wala na sila magtagad mahitungod sa bisan unsa nga gimahal sa ilang mga katigulangan. Gipangita lamang nila
ang mga kadungganan nga Grego. Kini maoy nahimong hinungdan sa tanan nilang mga kagubot kay ang mga tawo kansang mga paagi o batasan sa pagkinabuhi ilang gidayeg o gisunod nangahimo man hinuon nilang mga kaaway ug maoy nagdaog-daog kanila. Dili gayud katiaw-tiawan ang pagpasagad sa balaod sa Dios sama sa inyong makita sa musunod nga mga hitabo. Usa ka higayon ni ana ang hari miadto sa Tiro alang sa mga kalingawan sa paugnat sa kusog nga gihimo matag 5 ka tuig. Sa samang higayon, si Jason nga walay ulaw nagpadala ngadto sa Tiro og pipila ka mga lalaki gikan sa Jerusalem nga gilista usab ingon nga mga lungsuranon sa Antioquia aron pagdala og 300 ka salapi nga plata nga ibayad alang sa usa ka halad ngadto sa Dios nga si Hercules. Apan bisan gani kining mga tawhana wala mang huna-huna nga ang maong dakong kantidad angay nga gamiton alang sa usa ka halad. Busa ang salapi nga gisugdan sa sinugdan gidala alang sa usa ka sakripisyo ngadto kang Hercules gigamit hinuon alang sa pagtukod og mga sakayan sa gubat nga may 3 ka hot-ong sa mga tigaod. Sa diha nga si Apolonio nga anak ni Menesteo gipadala ngadto sa Ehipto aron pagtambong sa pagpurong-purong kang Philometor. Ingon nga hari, nahibuloan ni Antioco nga si Philometor supak sa iyang mga huna-una. Si Antioco na balaka mahitungod sa seguridad sa iyang kaugalingong gingharian, busa miadto siya sa Joppa ug unya ngadto sa Jerusalem. Didto giabi-abi siya sa dako nga kaluho ni Jason ug ang mga tawo sa syudad nanggula aron pagyukbo kaniya. Naninggit og nagdala og mga sulo. Gikan sa Jerusalem si Antioco midala sa iyang kasundalawhan ngadto sa Phoenicia. 3 ka tuig human ini si Jason mipadala kang Menelao aron pagdala og salapi ngadto sa hari ug aron pagkuha sa iyang hukom mahitungod sa pipila ka mga mahingdanon nga mga butang apan sa pagbarog ni Menelao atubangan sa hari nadani niya ang hari tungod sa iyang pagpasundayag sa awtoridad o paghalad og mga 10,200 ka kilo nga plata labaw sa gihalad ni Jason o gitudlo siya sa katungdanan sa pagkapangulong pari. Tungod niini si Menelao mipauli sa Jerusalem dala ang dokumento gikan sa hari nga nagmatuod nga siya na ang pangulong pari bisan ug wala siya katakos alang niini. Masuk-anon hinuon siya bangis ug mapinta sama sa usa ka ihalas nga mananap. Busa si Jason nga naglimbong sa iyang kaugalingong isuon aron kini mahigawas gikan sa pagkapangulong pari napugos na karon sa pagkagiw ngadto sa yuta sa amon. Si Menelao nagpadayon sa pagkapangulong pari apan wala gayud siya mobayad sa bisan unsa nga salapi nga iyang gisaad ngadto sa hari. Bisan pa niini si Sustrato, ang kapitan nga sa kota sa Jerusalem, nagpadayon pagpaningil sa salapi kay iya man kining katungdanan. Busa sa katapusan si Menelao o si Sustrato, gipatawag aron mo atubang sa hari may tungod nining butanga. Gibilin ni Menelao ang iyang igsuon nga si Lysimaco, ingon nga tinugyanan nga pangulong pari samtang ang kota gibilin ni Sustrato ubos sa pagmando ni Crates, ang pangulo sa sinuhulan nga mga sundalo gikan sa Sipre.
Samtang nang hitabo kini, may usa ka pag-alsa didto sa mga syudad sa Cilicia, sa Tarso o sa Malo. Tungod kay kining mga syudad gihatag man sa hari ngadto kang Antioquida nga usa sa iyang mga asawa. Busa gibilin sa hari si Andronico nga usa sa iyang sinaligan nga mga opisyal aron mao'y magmando sa samtang midali siya pag-adto sa Cilicia aron pagpahiuli sa kahusay. Si Menelao mipahimulos ni ining higayuna ug mihalad ngadto kang Andronico ug pipila ka galamiton nga bulawan nga iyang kinuha gikan sa templo sa Jerusalem. Gibaligya usab niya ang pipila niini ngadto sa syudad sa Tiro o sa ubang dugol nga mga syudad. Nihibaluan kini ni Onias busa aron pagpanalipod sa iyang kaugalingon midangop siya sa templo didto sa Dafal duol sa syudad sa Antioquia o sa walay lipod-lipod gibutyag niya ang daotang binuhatan ni Menelao. Busa sa tago gihulhugan ni Menelao si Andronico aron patyon si Onias. Unya si Andronico miadto kang Onias ug gilimbungan kini pinaagi sa usa ka hinigala nga yukbo ug sa mga saad nga walay mahitabo kaniya. Bisan og may katahap si Onias sa katapusan na danisya ni Andronico palayo sa templo o gipatay dayon siya sa walay kukaluoy. Ang mga Hudeo o ang mga dili Hudeo na suko pag-ayo tungod kay gipatay man si Onias. Busa sa paghibalik sa hari gikan sa kayutaan sa Cilicia, ang mga Hudeo sa Antioquia miadto kaniya og misaway batok sa walay kukaluoy nga pagpatay. Daghan usab sa mga dili Hudeo ang samagibati mahitungod niini. Si Hari Antioco nag-uol pag-ayo og giabot og dakong kahanogon kang Onias o gani mihilak siya sa iyang paghinumdum sa kaalam o sa kaligdong niini. Si Antioco nasuko pag-ayo og tungod niini gigisi niya ang harianong liste ni Andronico o gihabuan kini og gilibot sa syudad ngadto sa dapit diin gipatay si Onias. Unya nagsugo si Antioco nga kining mamumuno nga uhaw sa dugo patyon. Giingon niini sa Ginoo pagpahamtang kaniya ang silot nga angay kaniya. Sa labing bahin si Lysimaco kinaluyuhan sa iyang isuon nga sa Menelao makadaghan nga nangawat sa mga galamiton nga bulawan dito sa templo sa Jerusalem. Sa dihang nahibaluan na kini, ang katawhan nagtigom aron pagsanta kang Lysimaco. Unya ang pundok sa katawhan isog na gayud kaayo ug dili na gayud kapugngan. Busa si Lysimaco nagpadala og mga 3,000 katawo nga sangkap sa hinagiban aron pag-atake kanila. Ang katawhan ni Lysimaco gipanguluhan ni Aurano nga usa ka buang-buang nga tigulang. Ang mga Hudeo nga didto sa wanan sa templo nakaamgo sa nang hitabo busa namunit sila og mga bato, mga kahoy o mga kinumkom nga abo gikan sa altar o gilabay kini ngadto kang Lysimaco o sa iyang mga tawo taliwala sa kaguliyang. Gipatay nila ang pipila sa mga tawo ni Lysimaco, gisamaran ang daghan kanila ug ang nahibilin nanagan aron pagluwas sa ilang kinabuhi. Si Lysimaco mismo katong kawatan sa templo gipatay duol sa panudlanan sa templo. Tungod ni ining hitaboa, si Menelao gipasakaan og mga sumbong didto sa akmanan. Sa pag-adto sa hari sa syudad sa Tiro, ang mga kadagkuan nga Hudeo didto sa Jerusalem
nagpadala og 3 ka lalaki aron pagkiha kang Menelao. Sa pagtan-aw ni Menelao nga mapildi ang iyang kaso, gisubornohan niya si Ptolomeo nga anak ni Dorimenes aron paghulhog sa hari sa paghukom dapig kaniya. Unya, si Ptolomeo mihangyo sa hari nga mugula siya sa lawak hukmanan uban kaniya aron kunuhay sa paghanggap og hangin. Apan didto gihulhugan niya ang hari sa pag-usab sa iyang nauna ug pagdeklarar kang Menelao nga dili sad-an sa mga pasangil batok kaniya. Busa gibuhian sa hari si Menelao bisan og siya maoy hinungdan sa kagubot ug mao hinuoy gihukman sa kamatayon ang 3 ka tawo nga bisan gani ang mapintas nga mga isita hukuman nga wala sila'y sala. Ang 3 ka lalaki misulti aron paglaban sa Jerusalem sa mga tawo niini ug sa balaan nga mga butang nga gikawat gikan sa templo apan gipahamtangan sila sa hinanali o dili makatarungan nga kamatayon. Apan may pipila ka mga tawo sa Tiro nga mipakita sa ilang pagsupak niini pinagi sa paghatag niining 3 ka tawo o 1 ka harianong paglubong. Si Menelao nagpabilin sa iyang katungdanan tungod sa kadalo niadtong mga anaa sa gahom. Sa matag adlaw nagdugang ang iyang pagkadautan ug nahimo siyang nagunang kaaway sa iyang kaugalingon mga tagilungsod.